Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Nobyembre 16, giuluhan og gidaog ni Kristo ang kalibutan. Ang atong teksto makita sa 1:16-33. Gisulti ko kini kaninyo aron nga dinhi kanako makabaton kamog kalinaw dinhi sa kalibutan. Aduna kamoy kagul-anan apan sumalig kamo, gidaog ko na ang kalibutan. Kapaglaom, sa dihang ang katapusang mga lakang sa kaulawan ni Kristo mahitabo na, sa dihang ang pinakalalom nga kasubo nagapalibot sa iyang kalag, siya miingon ngadto sa iyang mga tinunan. Kay moabot na ang punuan niining kalibutan. Siya wala hinuilabot kanako kay ang punuan niining kalibutan gihukman na. Karon siya igasalikway uban sa pagtan-aw sa usa ka manalagna gisubay ni Kristo ang mga panghitabo sa iyang katapusang dakong away. Siya nasayod nga sa dihang siya magasulti natapos na ang tibuok langit magmadaugon. Ang iyang dalunggan makadungog sa musika gikan sa layo ug sa mga singgit sa kadaugan didto sa langit ng mga korte. Siya nasayod nga ang gingharian ni Satanas mapukan ug ang ngalan ni Kristo igapahibalo gikan sa kalibutan ngadto sa kalibutan sa tibuok universo. Si Kristo nalipay nga makahimo siya og dako alang sa iyang mga manununod kaysa ilang mapangayo o mahuna-unaan. Siya nagsulti uban ang kasiguran, uban sa kahibalo nga adunay makagagahom nga balaod nga gihatag sa wala pa nabuhat ang kalibutan. Siya nasayod nga ang kamatuoran inubanan sa labing makagagahom nga gahom sa balaang espiritu makadaog batok sa dautan ug nga ang bandila nga adunay dugo igabayaw nga madaogon ibabaw sa iyang mga manununod. Siya nasayod nga ang kinabuhi sa iyang gisaligan nga mga tinunan mahimong sama sa iyang kinabuhi. Usa ka nagsunod-sunod o walay putol nga mga kadaugan. Wala pa'y nakita nga sama niini dinhi, apan naila dito sa bantugan nga umalabot. Dinhi sa kalibutan, aduna kamoy kagul-anan, apan sumalig kamo, gidaog ko na ang kalibutan. Si Kristo wala mapakyas, wala usab siya nawad-an sa paglaom, ug ang iyang mga manununod angay nga magbaton og sama nga pagtuo ug sama nga mapadayunon nga kinaiya. Bisan tuod ang tataw ug daw sa imposible nga mga babag ang ilang maatubang, pinaagi sa iyang grasya sila maganda padayon sa pag-asdang. Sila makabaton og gahom aron sa pagbuntog sa dautan. Gahom nga bisan ang yuta o ang kamatayon o ang impyerno makapugong dili makapugong. Gahom nga maoy makahimo kanila nga madaogon sa mga si Kristo magmadaogon. Kapag laom, si Satanas magkurog ug magkalagyo gikan sa pinakahuyang nga kalag kinsa mudangop ni ana nga makagagahom nga ngalan. Magampo kita. Dios ug mahigugmaon namong Amahan sa langit, kami nagapasalamat kanimo nga pinaagi kang Kristo iyang nadaog ang kalibutan, pinaagi sa iyang kamatayon sa krus. Hinaot nga kami imong tabangan sa dihang among maatubang ang among kaaway nga maong yawa pinaagi sa grasya ni Kristo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.